adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, sa 20 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 24 bersikulo 13 ngadto sa 35. Sa maong adlaw duha ka sumusunod ni Jesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Naghisgot mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, unsabay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo ang panagway. Og ang usa kanila kaginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto ining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabo nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong ug sa buhat at tubangan sa Dios ug sa tanang mga tao. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikap lagi didto ang iyang lawas ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita kuno silang panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Og gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Yadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug daw nagpasabot si Jesus nga mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya o giingnan, anhilang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ilang pagpanihapon, gikuha niya ang pan og gipanalanginan kini. Unya gipikas-pikas og gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mata og nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila. Dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem. Diin nakaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom nga nag-ingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Nagpakita siya kang Simon. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.